Wala na nila sa gila. Wala na ko bora pinisa na ko kadto. Sakit. Sakit na? Sakit. Piyong lang, piyong. Kuha lang, mauna na siya. Nisulod na siya. Oh. Isa ka. Isa ka. Ha? Baka ka balog, kasala ka? Hmm? Tangtanga na! Tangtanga! Hmm? Tangtanga na, tangtanga. Ay, matunaw ka diya. Ha? Tangtanga, ha? Oh. Tangtanga na, tangtanga. Oh. Satu dari putih ini tuh prioritas salbar. Tangtanga na nimo dili. Tangtanga na nimo dili. Tangtanga na. Oh. Tangtanga ha? Oh. Dugay naman ini mo sakitan. Ha? Tangtanga na, tangtanga. Oh. Gamita ng kamot. Gamita ng kamot, gamita. Pangayog pa sa ilo sa Diyos Amahan. Sabang ka. Agda ka? Tingkam to. Ha? Sabang ka? Tingkam to ka, agda. Ha? Di ka mutugan? Di ka mutugan? Saka? Ha? Tingkam to ka, agda. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Oh. Lisod ka na? Oh. Sige. Saman. Ang pasaylo sa Diyos Amahan. Sunod. Amahan. Man, Pasaylo ako. silo ako. Di na kumusulo na ning luwas. Oh, antes ta ka buhi ana. Kabigan ni tanan. Ayaw pag matapong ha. Kabigan ni tanan. Sige, pagpaga, pagpaga. Pagpaga. Sige. Kuskusa na. Sige. Kuskusa. Ayaw na, kana, sige. Sige. Kuskusa. Pagpaga ano, oh. Ano? Sige. Pagpaga tanan. Sige. Sige. Pagpaga. Gaan ha? Gaan? Oh? Oh. Sige. Ito bang babaw, oh? Ano eh? Sige. Maramdaman ni mo na kung gaan na siya. No, ayaw hunungi. Gana? Ni gaan? Wala na? Tanong ni mo. Sige. Sakit pa? Asa ka ni diri? Sige. Nakapas siya. Ayaw lang. Ay, agwanda lang na.
Ay. Pagtangon niya tanan. Sator, ripo tinit, opera, rutas, salban. Sator, ripo, tinit, opera, rutas, salban. Dai, Kem, alis sa diribi. Kuha akong lana na sa itong mga bag. Sator, ripo, tinit, opera, rutas, salban. Na. Sator, ripo, tinit, opera, rutas, salban. Nalagi akong banto diya.